Tuwa sa kuwan. Naikipalit. Ganahan kay kuwan ni kanton. Yelo ni. Okay na kastay? Malapit yan. Ipadol, Sky? Ha? Ipadol yung mga plate? Mga unta. Mukbang. Dami man? Beef man na. Beef. Dapat ito na nimoy mo ha. Tumot niya nung nag-Hungarian si Renel. Nag-Hungarian siya. Kaya ni Papa. Yung gitawag to butterfly. Wala. Nagpalit og water gun si Papa. Doon na siya. Moto, niyato siya. Iwa dong. Iwa. Iwa kita.
Lombok.